Nanawagan ang World Health Organization o WHO alang sa Coordinated International Response aron ma-minimize ang hulga nga dala sa Zika virus diin ang pagkuyanap niini sa Amerika gikonsiderar na nga usa ka global health warning emergency. Ang Zika virus kasamtangang nikuyanap sa Amerika, partikular na sa Brazil, diin daghan na ang na-report nga mga kabataan nga adunay microcephalus o abnormal nga gidakon sa ulo ug uban pang neurological disorders. Ang Zika virus matud sa WHO mikuyanap tungod sa nagkadaghan nga populasyon sa lamok ug kakuwang sa bakuna o dili reliable nga mga diagnosis tests. Tungod niini, ang WHO miingon nga kinahanglang magtambayayong ang tanang nasod aron makontrolar ang pagkuyanap sa maong virus.